Pag-ampo alang sa mga lider sa panggamhanan. Dalaygon ka among Ginoo. Makagagahom gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Mapasalamaton ako, Amahan, nga sa kanunay imo akong giabagan. Hilabi na sa akong mga panginahanglan. Taliwala sa mga hagit ug hulga sa among kinabuhi niining panahon sa pandemya. Akong giampo, Ginoo, nga imong hatagan og giya ang among mga mamumuno. Nga dasigon mo sila aron sa kanunay. Mahimo silang matinud-anon sa ilang pangalagad o pagdumala sa katawhan. Ug unta, matagan mo sila og giya gikan sa Espiritu Santo. Aron sa kanunay, ilang matultulan ng tamang dalan sa pagpanerbisyo. Hinaot nga ilang ampingan ang bahandi sa katawhan nga gisalig nga kanila. Sama sa pagbutar kanila aron mahimutang sa pwesto sa pagpangalagad. Sama usab sa pag-amping sa kainaiyahan nga hinay-hinay ng napukan. Hilabi na usab sa pag-amping sa pundong pinatsyal sa katawhan. Nga unta, dili kini mausik o kaha maabuso o magamit sa dautan. Hatagi sila Ginoo og kasing-kasing ug panghuna-huna nga malinawon, mauswagon ug ligdong. Aron bisan pa sa mga pagsabugbubang sa kalisod, sa mga hagit, ug sa mga hulga, mamahimo gihapon nilang barugan ang mga prinsipyo sa kamatuoran ug katarong. Ug mabuhat usab nila ang angay ug gikinahanglan sa tanang higayon. Akong gipanalangin nga unta pinaagi sa balaang Espiritu Santo, isalikway nila ang mga laraw nga sukwahi sa ilang gipanumpaan. Una pa man sila nangalagad sa katawhan. Nga unta isalikway usab nila ang mga tumong ug buhat nga di makatarunganon ug hitik lamang sa interes alang sa kaugalingong kalambuan. Amahan, sa kanunay gikinahanglan namo ang ligdog ug tarong nga panggamhanan nga mobarug alang kanamo ug modepinsa kanamo gikan sa mga moabuso kanamo. Nga magdala kanamo sa maayong dalan nga gawasnon ug luwas gikan sa mga hulga, sa mga mopasipa ug modagmal sa among katungod ug pagkatao. Akong gihangyo usab nga sa kanunay ang tanang katawhan mo suporta sa mga maayong buhat sa panggamhanan. Aron mamahimo kining malampuson alang usab sa tanan. Nasayod ako nga ang pagpadagan sa nasod ug bisan pa man sa gamayng katilingban nag-agad usab sa mga katawhang gilangkuban niini. Hayagi ang among salabutan sa kanunay. Ngunta kaming tanan mamahimong katilingbanong solusyon. Dili suliran. Hatagi kami sa imong giya aron mabuhat usab namo ang tama nga gikinahanglan sa kinatibuk ang pag-uswag ug paglambo. Aron sa kanunay, ikaw among daygon og pasalamatan. Aron sa kanunay, ang tanan among buhaton alang sa imong himaya ug kadungganan. Amen.